Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano yan na punta mga higala, din atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini mga higala, inyong ubus galagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Sabado, Pizza 23 na kini sa bulan sa Abril, Abril, Marso. Sa naguni may higala. Nagauna-una man noon ko, Marso pa marono. Kumusta naman kanong puding? Ay, okay na ko kayo pa din. Wala na ko problema. Ang imong mga resita, imo na bang natuman, imong mga maintenance. Ay, ganina lang buntag pa din. Giinom na akong sayo. Anong dilit na nato marimtan. Very good. No? Pero basig magbalik, ma-overdose ka, basig ikadaghan ka makatumar. Ay, di pa din. Kaya ako namang gisulod. Usa ka sudlan na. Sabi pa, kung wala na diha, nainom na ako. Very good. No? Po kay mga teknik din ng puling. Ay, arang pa din, karing senior citizen na tayo, magpasagan na naman ba ito usahay? Very good. Di kayo usahay, sige na yung kapasagan. Nala, no, may muto na kanatong tanan, mga higala, lukop kami sa Mindanao, nga mabut sa ito nga pagsimbi, of course, at nuntibayaw, nung may muto nga itong mga kaubang mga kaparian. Di na sa isla sa Siquijor, of course, pinanguruhan ni Monsignor Larry Katubig, Monsignor Ramon Duran, o atong mga kaubang pari din ha, no? Monsignor kini Carmelo kani sa mga higala no. So man yung limot tunggo mga higala na Torres, Carmelito Torres. O gingon sa mga kong classmate na no, si Father Obing Masyon. Si Father Budi no nga ko ang classmate niya mga higala nga kura paroko din ha sa may Larina. O, gigamon usab, may hapon na usab, may kamudto usab sa ito mga kaigsuunan, nga mga kaparian dire sa mainland Dumaguete. No? Mainland Dumaguete. Doon na maghigala, no? Doon na di ito'y gibasa kaganina, nag-meeting mi kaganina sa Vicariate of Kining Santo Tomas, unya si Bishop Julito B. Cortez. Doon na siya ay komentaryo kabahin ning NIR, no? NIR. Ayan na sa ito pa kining kinibitang pag ang NIR may kalaking one island region, no? One island region, no? National sana one island region, no? Kining kanabitang ang simbahan kanabitang ang Cebu ang kining gitawag Cebu o ingon man usab kining Dumaguete o Siquijor usahon na lamang nga kining usa na lang ka region, no? One island region, no? Nya naapil ang Siquijor. Okay ra man sad na mahingala, pero mo lagi na, no, dunay gamay nga kanang gitawag na to og komentaryo si Bishop Cortez nga among gipaminaw kaganina, gibasa ni Father kining Dami Hiramis. So medyo i-discuss siguro na namo karong Lunes, no, sa amo ang recollection, basta maapil na sa among i-discuss, no. Dili lang sa nako iklarohon ug unsa, pero murag dunay gamay nga gitawag na to og komentaryo si Bishop Cortez, no. Nahala, no, may panayon tamang higala sa ato ang gitawag na to og Catechesis on Air. Abino ari kita mahigala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ini kamudtuhon, Bishop Milo Vergara sa Pasig mipadayag sa iyahang kalipay human nga gipahunong ang konstruksyon sa 95 billion nga expressway along the Pasig River. No? Medyo wala makauyon po kini si Bishop Milo Vergara sa ipahigayon nga expressway along Pasig River. Balita manghigala gikan sa Vatican, Cardinal Raniero Cantalamessa ay preacher sa papal household, may hatag sa iyang ikalima nga sermon human siya nga nahimo nga usa ka kardinal.
Ang uluhan sa iyahang sermon ay I'm the way, the truth, and the life. Mao kadto mahigala mga balitang simbahanon ini kabuntuhon ug padayon kita mahigala sa ato nga mga buhat tunon ni ining mga panahona. Aboy na mahigala no ato diyang i-welcome pagbalik ang ato ang mga bakasyonistas no gikan sa nagkalain-lain nga lugar sa Pilipinas nga na mauli karon kay long vacation mahigala no long vacation. Ya dunay daghang kaayong taga Manila, taga Cebu, taga asa pa ning ubang gikan nga na mauli karon mga higala sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya. Labi na kayo diri sa atos Negros Oriental. So welcome back brothers and sisters no. Enjoy your stay. Suruy mo bayo, daghan na kayong kasuruyan sa Dumaguete. Suruy mo sa Dumaguete magabi masyada kayo dito no. Malingaw gyud ka mga higala sa mga kalihukan dito sa Dumaguete. Nahala no, padayon kita sa ato ang mga buhatonon ini kabuntuhon. Ari kita sa atong Saint of the Day. Aboy na mahigala no, 23. March 23 ang atong santo karong adlaw. Bisag way nangutana. Mao si San Alfonso de Mogrovejo, no, Mogrovejo. Si San Alfonso Toribio de Mogrovejo. Oh, kini si San Alfonso Toribio de Mogrovejo. Usa kini siya tagakuan kini natawo siya natong 1538. Usa siya ka lawyer unya university professor, ordained priest na himong bishop assigned in Lima, Peru. Unya he defended the rights of the native. Okay, dito sa Lima, Peru, daghan man kayo mga natibo. Unya, founded schools, hospitals, and first seminary in the world. Uy, siya na primerong first seminary in the world, no? Unya, mastered several Indian dialects and died in 1666 and canonized in 1736. Uy, maayo kay Dennis ko, ano? Si San Alfonso Toribio de Mogrovejo. Mogrovejo. O, yan, no? San Alfonso Toribio de Mogrovejo. Nahada no, padayon ta mangigala sa ato ang mga buhatonon ni ini kabuntuhon. Ari nakita sa ato ang catechesis. Catechesis on air. Ayan, no? So, okay. The question is religion important to a person? Ayan, no? Importante ba gyud ang relihiyon alang sa usa ka tawo, to people? Is religion important to people? I know some people believe that religion shaped their morals about how they think about things, a guide how to live our life, no, sa ato our lives, sa ato pa positive, no. Some people believe that religion shaped their morals about how they think about things, a guide how to live our lives. Sa ato pa, ang daghang mga tao nga nagtuo nga ang religion nakatabang gyud paayo alang sa ato ang mayong pamatasan. Unya nakatabang kayo tungod kay mahimo man kining giya alang kuno saon pag kinabuhi ni kalibutan. Pero na po yung mga tao mahigala na some people believe in God but they don't believe in religion. That it has nothing to do with their lives. Doon na po yung mga tao yung mahigala. Muna sila yung mga tao nga way simba-simba. Mutuor ko Ginoo pero di ra ko mosimba kay katulugon ko. Abi no, kining mga panghuna-huna ang mahigala, no? Murag mo ni ato ang tanawon, no? Kaya nga naman di, unsa man gyud ay ang religion. Religion is taken from the word religare. In other words, to gather. Religare, to gather. Sa ato pa, maghiusa. Kana bitang magtapok o niya maghiusa. Ato pa, ang religion di ay has something to do with the group of people living in one belief, in one kining gitawag na ito. Muna yung one God, one people. Yung ganyan, ano? Unya, sa Hebreo, Kapitulo 4, versikulo 12, mo kinatong mabasa. Kaya ang pulong sa Diyos buhi o gamhanan, ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada,
nga dunay sulab, nga duhay suwab. Mudulot kini hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kaliukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug huna-huna sa kasing-kasing sa tao. Sa ato pa kining di ba religare man lagi no, religare together. Kining religion kuani siya tao nga nagkayusa no, dili lang sa unsa nga pamaagi kung dili nagkahiusa diha sa mga tinguha ug huna-huna ngadto sa Dios, no, nga ato pa ang gihuna-huna nila kabahi sa Ginoo. So muna siya gitawag natong religion. Naghuna-huna na kana bitaw ang ilahang kinabuhi giniyahan, no, giniyahan na sa pagtulunan sa Dios. Muna religion. Sa ato pa ang imuhang huna-huna magiyahan, no, ang imuhang mga gitawag natong ang imong natong mga tumong ni kinabuhi mamahimong giya ang kining gitawag natong religion. Ngano man, pero dili gyud ang gitudlo sa religion, kung dili binasi gihapon sa pagtulunan ni Kristo. Pero kinahanglan nga na within the context of community kay adto man nimo didto mabansay, dili man ka magbansay sa imuhang religyo, sa imuhang pagtuo kay Kristo, ikaw rang usara. Sa to pa doon nagyoy mga punto nga nagkinahanglan ka og gitawag natong community nga diin you will really feel, no, the importance of religion. No, dili nimo ma-feel ang importante sa religion kung outside the context of the community. No, so muna nga if you are living in a community, ma-feel gyud nimo ang importansya sa relihiyon. Pero og nagpuyo-puyo ra kang ikaw rang usara, no, kana bitaw although you are living in a crowd but you are lonely, doon na may gitawag na itong nagpuyo sa kadaghanan pero naginusara. Ano man, tungod kay wala man siya magpuyo sa usa ka community. No? Nakuha ba ninyo? Urang lisod yung sabto, no? Nagpuyo sa kadaghanan pero naginusara. Ang pasabot niya na you are not living in a communitarian spirit. Ano bitong wala ka nagbansay, wala nimo bansaya ang kinabuhi nga aduna kay kauban. Murag naginusara ra gud ka, kaon-kaon ra kag imo, o inom-inom ra kag imo, magsuro-suro ra kag imo na. Pero kung mo associate na gani ka with people, that's the time that you will feel the importance of religion. Kay mao man ay basihan on how you associate with people. Naklaro ba? Panalitan. Kanang gitawag na to, magsuroy-suroy ka, no? Makasugat ka sa imong mga higala, nga maayo ang imong relasyon sa imong isig kaingon, magtimbaya, istorya-istorya, dayon, malingaw ka ba? Malingaw ka, kada bitang gitawag na tong, you can communicate with people, and the communication nga imong gihimo is kanang gitawag na tong brotherly or sisterly, nga naman, tungod kay binasi man sa pagtulunan nga gitudlo ni Kristo, nga gitudlo sa imong relihiyon. Doon na ba yung mga pipila ka mga tao ang maingon nga wala na kinahanglan na ang relihiyon, walay relihiyon nga makaluwas. I don't know kung nganong makasultis la ni Ada. Nganong maingon sila kay para nila siguro ang relihiyon mo ay nakapabugat sila ang kinabuhi. Una nga si Kristo kontra ka ito niyang mga Pariseo kay ngano man ang mga Pariseo murag mao naman hinuoy nakapabugat sa kinabuhi sa tao. Dili. Relihiyon is supposed to be mao'y makapagaan sa kinabuhi sa tao. Ingon niya na. Nga naman, tungod kay ang gitudlo sa mga relihiyon is on how to associate with people. Naman na ngayon nga magtinabangay kita, magsinabtanay kita, no? Kitawag na to, magtinahuray kita. Hato pa kung dunay ang religion dili makapabugat sa kinabuhi sa tao kung dili makahatag Ginoon kini og dugang kaayuhan. No? So muna nga ang uban nga wala kay makasabutian na maingon nga I don't need religion. Okay. Ang relihiyon kuno mo'y nakapabugat sa iyang kinabuhi. Dili na mo itumong sa relihiyon. Ang relihiyon is to make your life more kanang gitawag na to lively. No? Ma-feel gid nimo ang kanang kaimportansya sa imuhang kanang sa pagpulong sa Dios kung inyo na kining ipuhian diha sa inyong kinabuhi. No? So muna nga the question is
Is religion important to people's lives? Ang tupang tiyan na yes. Nga naman, tungod kay sa ato ng giniingon, no? It will serve as a guide on how to live our life. It will serve as guide on how to live our lives. Ingon niya na, no? Gani ang guide niya na dili ordinaryo nga guide tungod kay ato kinabuhi binasi man nato sa panghuna-huna nga gitudlo ni Kristo. Ingon niya na. Abi na padayon ta mga higala, ali kita sa dugang pang mga higot-hisgot. So ron na pangutana is unsaon man nato nga makuan gyud nato, mapuy makatabang gyud kanato ang atong pagtuo, ang atong relihiyon. Of course, there are three callings of kanang irreligious people. Kana if you belong to a religion, you should know your religion. You should live the teachings of your religion, and you will spread the teachings of your religion. Pwede natin siyang ato na siyang masummarize into the three callings of a Catholic, no? To know his faith, to live his Catholic faith, and to spread his Catholic faith. Muna nga, muning ang uban nga mingon, wala relihiyon, mutuuro ta Ginoo pero dili ra ko anang relihiyon. Ang tubag niya, it is because wala man gud siya makasabot sa relihiyon nga iyahang namimbruhan. Tungod kay wala man siya kasabot, wala gid mapuy-i ang relihiyon nga iyahang ang pagtuo nga iyahang nadawat gikan sa maong relihiyon. And of course, dili gyud mahitabo nga iyang ikapa spread ang iyahang pagtuo. Kay kung ato pa nang nahimo kanang three callings of a Catholic, to know his faith, to live his Catholic faith, to spread his Catholic faith, murag wala gid siguro maingon nga wa ko maginhanglan og relihiyon. Mutuo ra ko Ginoo, ingon niya na. So nga knowing our Catholic faith is important. So nya unsaon man nato nga masabtan gid nato ning atong pagtuo? Of course, we should attend mga catechism, no? Kanang school-based, kanang gitudlo sa simbahan, chapel-based, kanang gitudlo sa inyong kapilya, kanang musimba mo sa kasaulugan sa pulong, or May catechism or Sunday classes. Importante gina kayo. Muna nga, importante gyud kayo ang kanang bitong mga seminars o kining mga classes, kining mga gitawag nato og paghatag og pagtulunan. Kay dili kon ang usa ka tawo wala gyud makasabot kun unsa ang relihiyon niya, may puruhan gyud nga moingon gyud na siyang wa ko magkinahanglang relihiyon. Why? Tungod kay wala man siya kabalo nga dako day kay ikatabang ang relihiyon siya kinabuhi. Kay mao man ay mugiya sa imong klase sa kinabuhi nga imong puy-an. No? Mas maayo man gyud ang naay giya. Pareho sa guna og manghigala maglakaw ka niya. Walay giya, kana bitang malibog ka ba? Kana maglakaw ka sa bukid kay wala may giya, no? Wala gyud ka. No, maglakaw-lakaw ka niya walay giya, mawala gyud ka, may puruhang nga dili ka maabot sa imong destinasyon. Okay, so balik-balikan nato og mga adlaw mahigala ha, kay basig nalibog kinuno. Wala kay ninyo masabti akong pagpasabot. Ato na balikan og mga adlaw. Karong Lunes, paano man taron Sabado man taron, karong Lunes pohon mo ni atong topic atong gihapon isang ipasabot og balik aron atong ma-make atong mahimong simple ug gamay ang pagpasabot. Okay? Bino dinhin na lang una ako kutob, ako lang gihapon kini iyong ubos nga lagar Reverendo Padre Don Tabul. Manamilit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.